master. Babayin na natin. Okay, oh. Fish on. Ulit. Fish on. Oh, fish on. Kingfish. Kita nyo yun? Kingfish. Hindi maganda yung pagkaka-hook. Hindi mapagod. Yan mga master, paguri muna natin. Natin sa gilid. Doon natin siya kuhanin. Ito naman dito eh. Try natin. Yan chok. Ayan. Sa gilid mga master. Hirap dito. Ang taas. Sumasama siya. Mga 1 kilo siguro to mga master. Sa gilid. Yan sa gilid si Kingfish.
Kilid mga master. Na si Kingfish. Oh. Oh. Tali natin. Tali, tali. Lumalaban. Putol. Habang laban to mga master. Sayang kung makawala. Sikilid. Ayan. Oh. Ayan, mga master. Lupain na natin. Okay. Oh. Yan, landed. .150 kilograms.